Okay mga idol, si Sir Sarbida giimbitar siyang amigo. Na din ng imbitar. Agoy. Kaunta kita ra doa. Kita do. Uy. Yes, bigo kulapo. Bantay ra ka. Ay, kadakong iyahayan ninyo, no? Kamu busog ako, wa? Ni aksyon ka balag kasi migo kulapo. Delikado ning mapas mo. Nya kung kita tanan ng mga dito, kinsa pa may mabilin dire. Gani, o yung bantay. Mo gani. Ug karon mga idol, si migo kulapo nagtan-aw na sa nakaso. Kay mao kuno ng balay sa naghikay kuno. Unya kiibilin man siya mao ni ang istorya. Puti lang ko. Uy naunsa, magpaputos man noon siya. Sa poste boy. Ang samurai mo. Umunta diya. Gani, dili na ka. Timpura lang kakaon lang kag timpura. Yata. Palit lang tag timpura. Ang plano na ko mga idol para makakaon si Bigo Kulapo, palitan na mo timpura. Katong timpura nga expire ba? Tang kaya. Kana baboy, duta niya. Tempura. Di nagsangit tol. Puti lang, oy. Magpaputos lang lagi siya, kay mukaon jud siya ginasal ba? Para pud kuno ba nga ligon ang iyang bangil ba? Unya inik-inom mo Kulapo dugay matumba. Kaon lang kag timpura unya. Kaya. Ay. Unya kay naluoy man tagi pakuyog nang namo siya. Kay ni action mag-TV ang baba, burag bata nga gibiyaan sa mama. Sunod lagi duha ra may giandam. Unya ang problema, duha ra ka plato giandam sa lamisa. Maayo na lang gani kay nadala na mo hangyo ang tag-iya. Kay si Migo Kulapo nagpasakit-sakit sa tiyan ba? Unya puwerte niyang lipaya. Kay nailad ra kuno niya. Sa tanaw nako daghan ging mga bisita ang dili kakaon aning kalakiha. Kay kini si Migo Kulapo mo angkon sa napo ka tawo. Tan-aw ra gud nang iyang plato puno kaayo. Murag gigdamtra kag gikabkab sa bakho. Ug karon mga idol dihangyo siyang jojo nga moinom siya Kulapo. Kay ugan ako no kayo yang tutunlan ko no. Naingon ako nagbasakan nga naigo sa El Nino. Unya kini nga tong amigo bulsahan man tinae. Basta kaon way balibad ni. Dili na siya mukhaon si Kuanzo, si Kulapo dili na siya mukhaon. Kaon na, di ato. Kuya sa Di ka ba? Yan dira pong kura dia, amo tunga ra to. Atong kuan na. Ayo lagi. Nanay ko gumigo. Gitawag niya ang usa na mong kakauban para sa kinilaw makakaon ko no. Puwerte ra bang lamian ning among sausawan? Kaning sili ba nga hawd ka ha? Kanabitang mo aso imong lubot ini kalibang. Sus tabla pa imong lubot gidabdaban. Pero puwerte gyud lamia bahala naghalang. Unya si Bigo Kulapo wala na gid mahimutang. Musamot kini kaupo yang agtang. Kini si Bigo Kulapo mga idol pinangga jud kay ni Jojo. Pakaunon kini siya nya butangag lanit panagsa. Ay da bisag giluan maglingo-lingo ra. Wala ra na ipik niya. Kini si Bigo Kulapo wala gini kabusganan mga idol. Dako akong duda mga idol nga gibitok gini siya. Kana gani mukaon nga dili manghugas sa kamot ba? Mao gyud na resulta. Pero ang purpose ni niya bangil-bangil sa inom ba? Pero wala lang gihapoy kaya. Lisod gyud nga magatiguang na ta. Kay sa inom dali ra kay ta matumba. Nga, ay.